Wadto ko grabe. Mukatkat day ka. Nakayagdanan diha Adtuon ta ka ha, adtuon ta ka. Nagdala-dala pa jud kag hagdanan di ay ha. Yung sama nimo pagkat-kat dere, nga lisod makay ni katkaton. Ikaw ka badlungon na kayo ka ba? Kadugay nagkamaro na ka ha? Kisa may nagtudlo nimo nga mukatkat dere. Kisa nagtudlo nimo mukatkat dere? Ha? Kura lagi. Asa mo kagi kagagdanan? Kita ko dira sa ubos. Nga ikaw rin nagbutang. Oo. Ikaw ra pinikatkat. Lain po. Nang luod ay ka. Nang luod ka ba nga? Gipariban dambayan ako na imong buhok atong naging adlaw ha? Wow na baya ni wow. Nya gipalitan pa ta kag wow nga sandal. Nya karon nagludluod na pug kang ano ka? Kailangan be, wala namang kunin mo gilaag. Mao din ang problema day wala gilaag. Ang sa may laag gusto din nimo day ang nga laag. Kani bala basta laag. Ano na lang rides na lang ta. Ay no rides. Di buga po di mo ako'y balaw nya dili day ka. Nang lahi ba? Mag sine. Magsinita, movie marathon. Gusto ka? Gusto ka? Naramanday na di ay. Padudluod pa ka? Lina. Sunod gani ay pagludluod daw. Ingon ani ha kuya naman kayo ka. Mutago ilalom sa lamisa, katkat og atop. Dinotro na. Mao nang ako dayong gidala si Hana sa iyang gusto nga adtuan. Nangita day ni tricycle para kasakyan padung sa sinihan. Ug be careful ang jud ta kay bisag asa ta mo adto na mga taong dautan. Ataya ni mo kuloy. Manguot naman hinuon ka. Ug naa man galing laing manguutay dire unsa walay lain kundi ako ra. Bitaw ay gadali-dali na lang migbaktas padulong dito sa counter para mahibalan kung unsay available nga salida karong orasa. Mas prefer unta namo katong hadlok para magakos-gakos ba. Mao na nga gibayaran doy nato para makasulod na ta. Although wala pa nagsugod ang salida pero okay raman daw pag mosulod na. Abrihan dayon natin ning portahan para ingnog sweet ba. Pero ang tinuod na nara ko'y plano sa iya ha. Samtang gahulat mi sa salida gakaon-kaon ra mig popcorn. Ato dayong away-awayon kay karong taod-taod atuan na pud ning pakiligon. Abi na kog okay na ang tanan kaya ako ang mga tirada hasta naman jud kayong atsupa. Kaso diri lang ko nabikil sa mensahe nga wala na ko nakuha nga mao'y hinungdan sa iyang kasuko ug paghawa. Be, natugnaw ko. Tugnaw ka? Ano sa? Ya. Ay jacket dara. Saan ni? Ay jacket tugnaw mo ka. Sa man ka oy? Pag maingon ka ang babae nga gitugnaw, dapat imong gakson. Ay! Uy, Be! Nang luod na pud siya na. Be!